Sugod na pagat daygon ka walay tupong nga ang pagmahal nga ang gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o dagan salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay o simbahon ka gayod. Santo Niño, gugma ko. Sa ngalan sa mga Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. ang nasa page 4. Panginoon's Lord. O Jesus, nga matangkit o yamon, Diyos mo Ginoo ko nga may gugmaon, natungod sa imong pagigugma sa mga katauhan, napakatao ka o anak sa usa ka berin. Nasakit Ako kay kini imong pagigugma sa mga tao, sa mga tao di basta nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa Pasayloa ako mga ang akong mga kasaypanan, kasaypanan. o kaayo nga Kaayo ang way sama. hayagi Hayagi o og luguna luguna ang akong mga galamhan. aron sa Aron sa pag-alagad pag-alagad kanimo o sa ug sa pagbigay sa mga kagayonan sa pagpakasala. Hinaot O ginaot o ka nga ang tabangan ka sa imong grasya. matuman ang akong inawat saan aron makaambit niya kanimo sa pagpahimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, na may gugmaon o yamot, nagluhod nga ako nagluhod sa ako sa imong mahal na katubangan, katubangan o o nagsimba kanimo matuod o matuod nga ang Dios sa padagong pagpaubos nga nagadayeg o nagaampo ako kanimo nga hatagan ako sa imong grasya o ang imong kalimuyon kanimong nobena o may o kumay sa angay imong sa imong pagkabubuton o makaayo sa ayo sa pagpapala among kalag sa pagpapala sa maya sa langit. Amen. Naon ang adlaw, pangamuyo. O Jesus, matamis na uyamot nga ang katao mo nakadala sa kasing-kasing sa mga tao ang sa mga na tao nagtanaw ang kanimo nagatanaw kanimo nagasimba ako nagasimba ako kanimo kanimo uban sa uban sa kalingban na sa mga angin sa akong gugma sa akong na gugma nagtanaw sa imong sa kamahalan imong o nangamuyo ako kanimo nangamuyo ako kanimo na ipakita mo kanako ang imong katahon ug ang himaya aron nga aron mabihag mo ang amo